and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kabilin. Ang ispat. Nakuha na mo ang dakong garapon. Makuha na yun na mo may sido. Ang ispat! Oh, hala! Doon na iniabot. Ginuo ko. Naulis may Simeon! Patay! Patay ka bata! May sido! Namalik na may sido! Kinuo ko. Dunay sakyanan nga ni Hunong tungod sa ilang gate. Kinsa man kahang sakayan. Di ka si Simeon ang sakay sa maong sakyanan. Dugay pa ng abri. Pero yun na ba? Nga nang ngit ba kayo sa bahay? Ranaw? Pero nagsigaman ang ubang mga bahay din sa subdivision. Pero nga nang ngit man din sa bahay. Kaya bliyan na natin mo. Soda ko. Nga nung ngit man din sa bahay. Gano'n man. Rosido! Rosido! Hain ka, Rosido! Uy, asam ka rin tara? Huwag man din kusina. Bukawas ko. Sugato na ko ba Simeon? Hain mo ka Rosido taon. Huwag man din kusina. Paita, masakpan makas may sindo ni Ron! To ana, nakasud na ang sakyanan. Si Simeon gito ang sakay sa maong sakyanan. Siya gito. Ug na gisirada ng ang dakong gate. Kinuha ko sa tuara ba sa sud? Tuara ba siya si sud? Masakpan ba ka siya ni Simeon? Ay! Buwana! Ako ni! Sindo! Kuya, wala ko eh. Abi na ko kinsang niabli sa pagtahaning sakyanan. Tana, biya na ta din eh. May kay wa pa magawas og balik si Manny Simeon. Oh, sige. Sayang, niabot pa yun si Manny Simeon. Ano nga, may brown out din eh? Nga ako, may bumibitaw ko ba kay murang na short circuit yun siguro ni Bay, ha? Sige. Ato ni Payog, gabi na, katugo na kayo ko. Sige, pero sa iyo lagi karon na uli, abi na ko madugay ka sa parte. Gilay ko dito, misibat ko. Sige, katugo na kay maturusan ko. Okay, Bay Simeon. Okay. Okay, Bay. Salamat. Tuwaan na taon siya paingon sa lawak. Pero sa Pisindo, kain mo ka sa Pisindo, napakakataon siya diso sa bahay. Kisam text ako. Kapisindo. Padong nami uli by Botoy. Saying. Saying. Sayang siguro ni. Saying mo yung type. Gilang. Saying. Niabot si Manoy Simeon. Sayang yun din. Hindi yun ni saying. May ganit. Kinakagawas na siya. May noon, kuyawa na ko eh. Abi na kong sikwati na na. Sayang nga yun eh. Sayang kayo. Naabot pa yun si Manny Simeon. Nagkasuod na unta ko. Mauna unta to ang higayon nga makuha ko na ang kamot ni Tatay Kadyo. Pero magpasalamat ta nga wa ka masakpi ni Simeon. Nakagawas ka dayon sa ilang bahay. Mausad. Pero dili ko mahunong. Kinahanglan makakita ko og laing paagi. Aron makuha ko ang maong kamot ni Tatay Kadyo. Sendo si Tito Jerome. Siya ra gid ang atong pag-asa. Ang atong paglaom aron makuha nato ang maong kamot nga gikan kang Simeon. Muana. Lisod gini ay, Muana. Wati kaso nga ikapasaka bato kang Manny Simeon. Ilabi na nga, wa patay saktong ebidensya nga kamot ba yun ni Tatay Kadyo. Mausad lagi. Og maglisod sad kita Sendo kay kwartahan naman si Simeon. Aduna na siya ikasukol kumukihata. Ang paglaom rin ako ini, nga mabawi ko ang kamot ni Tatay Kadyo. Mao nga sudlon ko ang bahay nilang Manny Simeon. Pero lisod kay Sendo. Lisod sudlon ang ilang bahay ni Simeon. Makahigayon nagyapon ko, Moana.
Dili ko pasagdan ni Tatay Kadyo. Tabangan ko niya aron makuha ko ang iyang tuong kamot. Nagikuha ni Manoy Simeon. Niya bay. Mao niya ang mga duplicate sa yawi ha. Sabay. Salamat kayo, bay Amping Butoy. yung tao di ka sa kapataon. O bay, magamping ko. May gani kay tabang sa tao semua nagkasuod ka sa bibisyon no. Oh, tungod siyang uyuan. Wala kay problema sa pagsud sa subdivision. Ang problema ko na lang, kung saan na rin makasud ko sa inyong panimay, gadili ni mahibawan. Uy, nanong mo tanig maayo ha? Di ko gusto dahan ko si Mion sabot ha? Yatab yung kuha ni ba? Bay Butoy, Kano kayo uy? Limang ka na kung sakpan tabi si Mion nga kung sabot ha? Patay ta? Ha? Drinuran ako siya. Waiter! Meal, please. oh, uy, Yeah. Bay si Mion. Patay ta, ano? Patay. ni si Manoy Simeon. Oh, bay. Hain siya, hain. Wata kay ba? Uy, bro, dito na pita. Baslipon ako dito sa ligi. May lagi akong motor to. Anak kong parking sluyo. Makitaan dyan tato na ya. Ari ko paslipon na rin. Oh, gusto ka. Tuwa siya dito napita. May gani kay ni ata napita ining haligi. Nasalip na ta. Oh, Dili niya makita. Mayo nun. Kay kukiyawan ko na. Basin kita anta ubanta duha. Bida. Ditian yung ko ani ba? Oh, kanita, liliw na ko. Oh, Iya. uy, hala. Doon na si Kuyo nga babay. Ha? Yun na pa. Pamilyar kayo na ko ang maong babay. Si Step ka na. Hay na pita. Hay si Steve. Okay, maghanap na to? Okay dito akong order. Busog pasad ko. Okay. Simeon, excuse na ha. Mag-CR na ako. Okay, go. Kasiksik ni Steve. Pero mas lamig yung semua na. Pero sayang. Nakaan ko na niya mausisido. Pita. Nganong magunaw na madyuko niya? Doolon ko siya, Bay Butoy. Doolon ako, Bay. Sa ayaw taon ba? Patian ko ko ni ba? Bawaan ko sa butong do. Ayaw na lang ko. Doolon ako siya. O ikaw, si Batadayon, aron dili ka niya makita. Oo. Kito ulit spesip yan. Kinahal ang maayo kay nagdalikod si spesip yun. Sipat ko, dalikod! Kadugay ba na Steph na nag-CR? Ay naman to siya. May kinikita ka din eh. Manoy Simeon. Sindo. Utang buot, Manoy Simeon. Iuli na ang kamot ni Tatay Kadyo. Nabuang ka na ba, Sindo? Imong gikuha ang kamot ni Tatay Kadyo. Mahimo. Pahawa din eh. Iuli ang kamot ni Tatay Kadyo. Huwag ko magkuha. Busa ayaw ko pa sa gini. Huwag lakaw na. Ayaw kubang na kung adam. Lakaw na. Kanong nausab ka naman, Manoy Simeon. Sindo. Dili ka ingon ini. Buutan kay ka. Pero nganong nakahimo ka mas pagpanamas-tamas sa patayng lawas sa itong amahan? Oh, Tungod sa imong pangandoy. Tungod sa imong ambisyon. Giputol mo ang tuong kamot sa itong amahan. Aron gamito ni mo, aron ka madato. ayaw pagpataka o tabi. Huwag ko masayod sa imong ipanuti. Lana ang imong gigamit sa pagpanambal. Lana! Unsay na. Naibaw na ko kung unsay gigamit mo sa imong pagpanambal. Lana! Mahimo ba? Pahawa na, Sindo. Ipananaw na ta sa mga tao. Pahawa na. Dili kong pahawa. Kung dili ni mo ihatag ka na ko ang kamot ni Tatay Kadyo. Sinduwa kay pasihanan nga di anak ko ang kabuti tatay kadyo. Wa! Duna! Oh, sa? Oy, niyara mo na mo na di. May isip yun. Uy, may sido. Niyasagat. May kimiabot ka, butoy. Papahawaan ang tawhanan. Basig mahinay ka na kaparisyon. Bay, dali. Wa patamahuman, manisimi. Ay, suno. Bidasal ko yaw kayo, dali. May gani kay nara ko nun, mapamati ko ninyo. Naku, buko, nagsultiyon mo, dali. Paitan mo, dali. Patay na ko ato. Buko ta ko ato, kanana ka. Nunsam ka. Nga naman, Say gano man, mutada, pagkapit ka si Piatoy. sa iluwa ko, Bay Butoy.
Pero ako kapugning akong kaugalingon. Bay, lakaw na lang, bay. Lakaw na lang, bay. Aron di tahalata nga kaupat, ha. Sige, bay, sinulang ka nito. Nausab na gid siya, bay Butoy. Nausab na yun ang akong idol nga Manoy Simeon. Bay, sino ka? Nga naman malhin man ta, Sim. Tuwa si Sindo sa sud. Mao gitawagan di kasi mo cellphone nga pagdali og ariwa sa second. Unsa? Tempa, nakitaan ko niya. Ambot lang ka. Ambot lang. Sim, basin mo sulti siya ni mo nga nagkuyog ta. Wala pang simple, pangambot lang. Ayaw ko pag-angkon nga nagkuyog ta. Unsa? Mao ba? Nagkuyog silang duha? Ug wa ko kapugning akong kaugalingon. Akong giduol si Manoy Simeon. Pero nagmagahi gyud siya. Gawa niya ang kamot ni Tatay Kadyo. Baka kun kay siya. Sando. Ayaw lang yung kumpiyansa ni Step. Ayaw gid sa sulti. Nga ang lana mo'y nakaayon ni daddy ni mo, Jimmy. Sando. Wa ko'y laing gisultihan. Sekreto rin nato, di ba? Mo na. Kinahanglan nga way laing masayod nga naayo ko si daddy ni mo, Jimmy. Tungod sa lana. Delikado kung masakpan si Bay Butoy. Hi, BFF! Hi, Sando! Kamusta? Hey! What's wrong? Nga nang ingon niya na ang inyong tinanawan ako. Doon na ba'y problema, ha? Moana? Sando? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!